kung nakita ninyo iskilid nga kita gipahimo kining kalambuan sa matag sukuanon mo kana gayud ang atong tinguha, ang atong tumong, no. Ang kining kalambuan sa matag sukuanon, this cannot be accomplished overnight. This is a long process, no. Hinay-hinay, but we want to make sure na sa dili pa mauman ng atong termino dako tatag na ipakita ngayon sa atong mga isunan alang sa kalambuan sa matag sukuanon. This is a long-term objective na unta ang mga future administrations, future generations at mga leaders din, future leaders din sa Kapitolyo, officials and employees pagmatmon kanunay na atong katuyuan ang atong purpose ngayon sa pagparebisyo sa pagpangalagad mao ang kalambuan sa matag sukuanon. We should bear this always in mind when we do our work din sa Kapitolyo.